radyo ng buong Pilipinas. Noon, ngayon at bukas, yan ang tatak. RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, radyo mo nationwide. Gamit ay dekalidad, kaya buong husay na maririnig mo ang drama ng buhay. Kasama mo sa pagdiriwang ang iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN, radyo mo nationwide. Tatak RMN, radyo mo nationwide. RMN, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN, RMN, radyo mo nationwide. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Igpapahulay. Matud pa sa atong mga igsuon nga nag-atake ka na itong mga Katoliko mahitungod sa sugo sa atong labong magagagahom mahitungod sa igpapahulay nga ang igpapahulay kuno nga gisugo sa balaod sa Dios kana ragyong ikapitong adlaw sa semana. Mga igsuon, atong basahon ang maong mga tudling sa Biblia. Unahon nato ang King James Version, no? Sa hubads in English, no? Nga King James Version. Kung tinuod ba nga kanang igpapahulay, maog yun ng ikapito kaadlaw sa semana nga dili pwede mausab, no? Atong basahon kung kanang ikapito kaadlaw sa semana, mao ba na ang igpapahulay gyud nga dili pwede usbon sumala sa Biblia, no? Dinhi gyud partikularmente atong basahon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 9 o 10 no mga higala, mga igsuon. Remember the Sabbath day to keep it holy. Sa di pa nato ni ipadayon mga igsuon, no? Atong gibasa ang Exodo 20 bersikulo 8 nga remember the Sabbath day to keep it holy. Unang punto, no, kung naamoy libro nga Catechism of the Catholic Church, gihisgutan ni diya sa atong libro, no, the Catechism of the Catholic Church nga usag yun na sa mga sugo nga ato yung gibantayan kanang Sabbath day. Pero ang panghuna-huna o interpretasyon o pagsabot ni ining
Sabbath day diha rata nagka sumpaki, no? Kay kanang Sabbath day matud pa sa ato mga igsuong SDA kun Seventh Day Adventist, mao gyud kuno kanang ikapitong adlaw semana. Hinoon dili man gyud ta mosupak. Nga niadto panahon sa mga Hudeo, katong gitawag na to tinuhuan sa mga Hudeo kun Jewish religion, kanang Sabbath day Sabado gina. Nga naman kay ang unang adlaw sa pagtrabaho nila kana mang atong adlaw nga gitawag ron og Domingo. O na kung moihap kag ikapito, siyempre Sabado. Mao na nga niadto kanang igpapahulay mao gyud ang ikapito ka adlaw semana. Pero atong basahon dinhi ang sugo kung kanang ikapito ka adlaw sa semana fix ba gyud na, no? Buti pasabot maura gyud na ang igpapahulay nga matud pa irrevocable, okay, sign man na, no? Ilhanan man na sa katawhan sa Dios kanang mupahulay ka og trabaho, no? Nga dili gyud nimo himuon ba nga tanang adlaw puros trabaho. Naagay usa nga espesyal nga mao nay gamito nato nga adlaw sa pagbalaan sa pagsimba sa Dios. Ug mao na nga matud pa dire kanang 7th day, no? At atong basahon sa giingon dinhi, no? Kay diri sa Exodo 20, utso ngadto sa 10, wala gyud gahisgot dinhi og kanang ikapitong adlaw semana. Ang gihisgutan dinhi 7th day, abot ipasabot ikapitong adlaw human sa unom ka adlaw sunod-sunod nga trabaho. Ang buot nang ipasabot, wala maghisgot dinhi ang balaod og kalendaryo, wala maghisgot dinhi ang balaod og kanang unang adlaw semana, nga buot ipasabot nga diha gyud gimanduan ta nga kinahanglan mo sugod og trabaho kana yung Domingo o unang adlaw semana nga mauna nga ang ikapito dili pwede mailisdan, no? Aniya basahon ko mga igsoon kay naa man gud dinhi ang ergo, naa dinhi ba ang issue kay kitang mga Katoliko wala kita musupak nga sa balaod sa Dios kanang napulo ka sugo, kanang sugo mahitungod sa igpapahulay atong pagtulunan sa Katoliko nga usa na siya ka divine law o elemento nga dili pwede wadon, dili pod pwede usbon, no? Kay naa sa Mateo 5:17 kanang igpapahulay sa Dios, no? Dili gyud na pwede nato gubon. O na nga ang atong Ginoo niingon siya diya sa Mateo 5:17 nga wala ako mo anhi. Ang akong pag-anhi dili sa pagguba sa balaod kundi sa pagtuman ug sa paghatag hustong kahulugan niini. Mao na nga atong iklaro ninyo nga ang Katoliko wala magnigar aning sugua. Pero atong iklaro ninyo ug unsa nang igpapahulay sa Dios. Kay sa atong pagtuon niini, no, sa tinuhuan nga Katoliko, duhan ni siya ka elemento. Bantayan nato, no? Buti pasabot kung maghisgot gani og igpapahulay, atong tan-awon sa o atong sayron sa ug unsay divine element o moral element o divine law nga mauna nga mando na siya sa Dios, sugo sa Dios nga dili pwede nato gubon, di nato pwede ilisan, dili pwede nato walaon, no? Ang giingon din mahitungod sa igpapahulay sa Dios, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. So mao na ang igpapahulay. Ang igpapahulay ko, no, 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the 7th day is the Sabbath. Unom ka adlaw trabaho ug ang ikapito mao na ang igpapahulay. Timan nga wala maghisgot diri og kalendaryo. Wala gaingon diri nga remember the Sabbath day to keep it holy, bantay ang igpapahulay ug balaan na kini og inig trabaho, sugod ninyo og trabaho
sa Domingo, human niya ng unom ninyo kasunod-sunod nga trabaho gikan Domingo kung unang adlaw semana ang ikapito nga adlaw sa semana mauna ang igpapahulay. Dili na, no? Dili na maoy mabasa dinhi sa Biblia, no, sa sugo sa Dios. Ang giingon dinhi sa sugo sa Dios, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wala maghisgot og unsang adlaw gyud ka musugod og trabaho. Kay kung gihisgutan pa din hisbalaod nga kanang unang adlaw semana nga maong Domingo, fix gina, dili pwede na to na usbon o gihisgutan pa na dinhi, ana, ako no, muuyon jud ko sa Seventh-day Adventist nga dili pwede na to usbon ang ikapito. Mga igsoon. Kay ang balaod sa Dios sa igpapahulay, ang divine element o kanang giingon nato nga irrevocable law, no? Dili pwede na to walaon o iabulis. Ang igpapahulay sa Dios nga unsa? Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Dili nang giingon sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga kana kunong igpapahulay sa Dios mao nang Sabado nga dili pwede mausab, kay giingon kuno sa balaod nga unom ka adlaw trabaho ka, dayon butangan pagyud dayon og ang unang adlaw sa trabaho kanang unang adlaw semana nga dili pwede mausob mao nang ikapito ana Sabado, ikapitong adlaw semana mao na ang papahulay, mao na nga dili pwede ninyo na usbon. O dili na mo'y gisulti din is balaod. Ang giingon sa balaod, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wala maghisgot dinhi og piho nga fix nga dili pwede na to usbon, dili pwede mausab-usab, wala maghisgot og first day of work dinhi nga kinahanglan kana ra gyud. So kung atong sabton nga kana ding igpapahulay sa Dios, atong masabot nga pwede day bisang unsang adlaw. Basta mauna siya ang silbing ikapito human sa unom ka adlaw nga sunod-sunod nga trabaho. No mga igsoon, sa ato pa, kung moingon ka, veritas, nga nung Sabado man itong igpapahulay sa mga Hudiyo. Siyempre, kay sa atong na tanaw, diya sa kasaysayan, ug sa mga libro, nga ang mga Hudiyo sa una, ang ilang gipili nga adlaw sa unang adlaw sa pagtrabaho, kana mang gitawag na tuog Domingo, kung unang adlaw semana. So, muihap ka kay mo may mando diri sa Biblia sa sugo nga unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So, musugod man sila og kanang Domingo, mao nang ang ikapito nila, dili kita mulalis. Mao nang ikapito ka adlaw sa semana. Nga mao na ang Sabado. So, di ta mulalis ana. Pero seremonial, no? Sa ako nang giingon ninyo sa miagi pa nga kanang ipapahulay duha na ka elemento. Importante ni, no? Ako mong ingnon mga igsuon nga kining katinawan na to, argumento na to, ako ning i-share ninyo kay wala ni ma-share sa mga Seventh-day Adventist, no? Ano man? Kay kining argumento nga akong gigamit ron, gikan po ni, no? Sa usak ka kanhi Seventh-day Adventist nga na-converter sa pagkakatoliko, no? Ako yung hinganlan bagyod ang ngalan si usa ka babae, Michelle Arnold, no? Nga kanhi o former Seventh-day Adventist nga na-converter o nakabig sa pagkakatoliko o nahimo siyang membro, no, sa grupo sa Catholic Faith Defenders, no, kanang gitawag yun ang ilang grupo dito sa Amerika o Catholic Answers, nga ang ilang buhat sa ilang grupo parehas ato diri sa Pilipinas kanang gitawag og Catholic Faith Defenders, tigpandalipod sa pagtuong katoliko. Si Michelle Arnold, nga tuwa dito gabase sa gawas no sa Amerika nga kanhi Adventist, na-convert siya. Na-converter siya sa pagkakatoliko, katoliko na siya ron, o na-member siya sa Catholic Answers dito sa Amerika. Di lang ako isgutan ang tibok istorya sa iyang pagkakonverter. Basta ako lang siyang gisgutan, kay kining akong argumento karon, iya po ning gigamit nga argumento. O matod pa niya ngano kuno nga ang
daghang mga Seventh Day Adventist karon nga iyang kauban sa una ngano kunong dili sila madani, no, sa atong Katoliko nga baruganan nganong na Domingo na, tungod kay ang ilang kasayuran mahitungod anang Sabat dili detalye, meaning party lang, no. Ang buti pasabot ni Michelle Arnold nga kana bang giingon ba sa panultihon ba nga, little knowledge is very dangerous. Buti pasabot kun ang imong kasayuran gamay ra, maignorante ka sa uban nga dapat nimo mahibaw-an, mao na nga ang imo pong konklusyon mahimong dili gyud matukma. Parehas ba sa usa ka kanang huwes? Di ba kung maayo ka nga huwes, dili gyud ka mohukom dayon kung pipilara ka kanabang mga testimonyo ang imong nadunggan sa pikas-pikas side. Kanang panitan na kaso din ikaw mo'y huwes. Then maminaw ka sa istorya o testimonyo sa pikas side o sa pikas habig, minaw ka unya pipilalang ka testimonyo imong gipaminaw niya, wa ka kahibalo nga naapay testimonyo unta nga dapat mahibaw-an nimo, pero kay didto ra man kataman hukom man dayon ka, dali man kag hukom, mao na nga siguro nga posible masayop jud kag hukom, di ba? Muna nga kung tinuod ka, maayo ka nga pagkahuwes ay sag hukom diretso. Kung mahimo tagaig taas-taas nga panahon nga makaistorya, makatestimonyo ang pikas habig, dayon ang pikas habig pod, no, ang kaatbang imog yung paminahon ng ilang mga abogado ug mga testimonyo sa mga witness. Ayaw hukom diretso. Then mabati gali nimo nga taas-taas naman ang imong gigugol nga panahon, uy murag wa na may laing ika-istorya, wa na may laing testigo ning pikas, then si pikas pod wa pod na murag nahurot na gyud nila ang ilang mga argumento, pikas-pikas, then ayha na dayon ka hukom. Ana, maoras sab ni aning igpapahulay. Ang mga Adventist kuno karon nga nagpadayon anang Sabado nga igpapahulay, ang ilagong sabot anang igpapahulay nga kana kunong igpapahulay ikapito ka adlaw sa semana. Mo kuno nay naa dinhi gipasabot sa napulo ka sugo. Wala man maghisgot, no? Kay ang pagpatunong kuno anang ikapitong adlaw semana o ikapito, ang pagpatunong kuno anang ikapito, matud pa ni Michelle Arnold, mo na gitawag na seremonyal, no? Basta seremonyal gani pwede na mausob. No, mo na ceremonial element kuno sa Sabat ang pagpatunong sa ikapito. Ngano man kay wala man hisgutis balaod nga sa Sabat nga kinahanglan ibutang diri nato sa atong hunahuna nga ang first day of work kana yung unang adlaw sa semana nga maong Domingo. O bisan pagbasahon ninyo inyong Biblia mga igsoon, basahan ninyo sa Exodo 20. Ang Exodo 20 wala maghisgot og kalendaryo. Wala maghisgot nga ang unang adlaw sa trabaho kana ra gyud unang adlaw semana nga Domingo. Nga mauna nga ang ikapito dili mausab kana ikapitong adlaw semana nga gitawag na tug Sabado o Saturday sa English. Wala ang Sabat giingon dinhi unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. So wala maghisgot og unsang adlawan ning ikapito. So basta kay ang ikapito human na siya sa unom ka adlaw nga trabaho. So nganong Sabado tong igpapahulay kuno sa mga Hudiyo sa una kay mosugod sila trabaho, ang ilang gipili nga adlaw nga first day of work kanamang unang adlaw semana. Nga Domingo mo na ilang ikapito, Sabado mao na. So mao na siya kanang gitawag na tug ceremonial element. Ang pagpatunong unsang adlaw ka mosugod og trabaho ug ang pagpatunong unsa ang mahimong ikapitong adlaw human sa unom ka adlawng trabaho. So mao na ceremonial. Kay ceremonial, hibalo naman ang mga Adventist basta ceremonial, pwede nang mausob. Pwede nang mawala, no? Sama atong circumcision. Atong tuli nga wa man toy apil sa divine element. O balaod sa Dios kay wa man nabutang diri sa napulo ka sugo tong pagpatuli. So naapil to siya sa balaod ceremonial. So kay ceremonial matud pa ni Pablo diri sa New Covenant, New Testament, kitang mga Kristohanon dili ta obligado sa pagsunod anang
tuli. So kanang tuli mahimong ang himuong rason nato kung magpatuli ta for health reason na lang, no? Kay sa panglinis, maayo man gyud pud ka magpatuli, pero kung maghisgot na ta og sala o dili sala, wala na i-appeal. Wala na i-appeal lang sugo nga kinahanglan magpatuli. Kay kung di ka magpatuli, makasala ka. Dili na pagtulon ang Kristiyano. Mao na nga niingon si Paul, San Pablo diya sa Colosas 2:14 ngadto 17, ayaw ninyo itugot nga may maghukom pa ninyo. May maghukom pa ninyo sa kanang mga piyesta. By the way, kaning piyestang gipasabot niya, itong piyestas daang tugon, no? Yan katong giapil niya Sabbats. Ang atong mga igsong Adventist pag-ingon kuno nga mga Sabat, mga Sabado, dili kuno i-apil ng ikapitong adlaw semana. Wala ba na gihisgutan diri sa Biblia nga dili kuno i-apil ng ikapitong adlaw semana. Gani sa Oseas 2:11, ang igpapahulay nila, no, gitagna nga ipahunungon. Kanang ikapito ka adlaw sa semana, mao na ang apil sa igpapahulay sa mga Hudiyo nga gipahunong. Kay sa ako nang giingon ninyo, ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho ug ang pagpatunong anang ikapito seremonyal na sa tubas sa tao na. So sa tao man na ang pagpili, so dili na iya sa Dios, no? Wala man mag-ingon ang Dios sa balaod nga kanang unang adlaw sa trabaho nga Domingo, mao gina ang yang instruction nga, ang atong first day of work ha, akong i-fix na kanang Domingo. Mao na nga ang ikapito, di gina mausab. Sabado gina, dili na, wa mag-ingon ang Ginoo na. Kay ang divine element, ang balaod sa Dios, wala maghisgot unsang adlaw ka mosugod og trabaho. Sa ato pa, ang pagpatunong sa ikapito, mausob-usob. Pwede mausob. Kay ang tao naman mo'y magpili. Unsang adlaw ka mo sugod og trabaho. Paras pas panahon ni Moses, lain tong divine law nga ang Dios mo'y gahatag balaod, lahi po tong ilalang kuan. May itong balaod ni Moses. Diba? Balaod ni Moses, balaod sa Dios. Doon ay pag-classify. Na ay gi-attribute nga although doon ay kalabtanan ang Dios, pero gi-attribute nga sa covenant na sa panahon ni Moses, way labot ang mga Kristiyano na. Pero mayong kag divine law, katong balaod nga iya sa Dios, katong moral element, divine element, sama anang napulo kasugo, adili na pwede wadon. Sumuna nga ang divine element, ang balaod sa Dios mahitungod sa igpapahulay nga dili mausab, kanang giingon, unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. O mo nay Sabat. Ikapito, human sa unom kaadlaw sunod-sunod nga trabaho. Bali, basig moingon mo karon nga, manong nitapot man ka anak berita sa imong programa ron, no? By the way, alang niya itong mga bagong mga listener na to, wala pa ta mahuman sa atong tema mahitungod sa igpapahulay. No, ang atong unang tema mahitungod sa larawan, pero tungod sa hangyo nga ato sa kunong unahon, ato sang ipagpaliban, no? Ato sa kunong di sa kuno hunungon sa nato makadiyot ang mahitungod sa larawan, kay katong usa ka listener nato nga atong gitagaag pabor, kontento na kuno siya sa atong explanation, no, mahitungod sa larawan. So para niya di na kuno kinahanglan pang ako pang ipadayon to, kay nakasabot naman kuno siya. Pero ako siyang giingnan, sumiyagi na itong tulumanon, well, maayo para nimo, pero alang niya itong uban nga nangalibog paghihapon mahitungod sa larawan, mao na nga muhangyo ko nga ako lang gihapon itong ipadayon. Kay dili man pud ikaw lang, di lamang pud kay siya lang ang nalibog nga nasulbad na pa may uban nga hangtod karon libog paghihapon anang pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa larawan. So tungod sa hangyo nga niya, tungod kay naaman po yung mga parehas po niya nga dili na kayo nila giproblema ang mahitungod sa larawan, pero kining igpapahulay mo ni dili pa nila madawat ang pagtulon ang Katoliko mahitungod sa igpapahulay. Munang para nako importante sab ni kayo. Kay na mga Adventist nga naminaw ron nga nakasabot-sabot na sila sa larawan, pero kining igpapahulay
pagtulunan sa Katoliko mahitungod sa igpapahulay, dili pa nila madawat. Unang importante sab ni kayo, kay basin baya, kung makasabot na sila aning igpapahulay, nga pagtulunan sa Katoliko, basig mo biya ni himuong ang nila nga mubalik na sila sa Katoliko kung Katoliko sila sa una. O kung Adventist sila gadako, basig mao ni hinungdan nga makonverter pud sila sa pagkakatoliko. Sama ni Michelle Arnold nga akong nahibawan dito sa Amerika nga kanhi Adventist nga nakonverter sa pagkakatoliko. Mga igsoon, dili lang kay si Michelle Arnold na ako'y nahibawan po nga mga Adventist nga na-converter sa pagkatoliko. Di lang ko makasahay-sayis ngalan. No? Malimot ko atong uban akong mga nabasa. Ang ako lang dili malimtan kadtong kang Michelle Arnold, si Michelle Arnold, kay naamang gud siya kolom dito nga nag-discuss siya mahitungod sa igpapahulay nga mo nang di ko kalimot po siya ngalan, no? Nga mauni nga kana kunong igpapahulay, unom kaadlaw trabaho, ikapito pahulay. So, wala maghisgot kuno og kanang specific day, pihok nga adlaw di as kalendaryo. So, kay yang yambot pasabot, so kay wala man ta taga-ig instruction sa Ginoo nga kinahanglan kanang unang adlaw semana nga Domingo mao na ang first day of work, sa to pa pwede ka pisang unsang adlaw ka musugod og trabaho. Nga ang ikapito, basta kay ang ikapito, mao na ang igpapahulay. So, ang mga Hudeyo, siyempre, di man po ka magpataka nga ikaw ra po'y magpili. Kinahanglan, hiusahan man na. Kay ang Diyos, wala man magtudlo og panagbahin-bahin. So, sa inyong grupo, o sa grupo sa mga Hudeyo sa una, kinahanglan maghiusa po sila og unsa po ilang pilion nga adlaw. Nga diha sila musugod og trabaho. So, ang ilang gipili, ilamang gigamit ng kalendaryo nga naaraban na background po nga ang gagamaan na original ang mga pagano ra ba kay kana lang mga ngalan ngali sa atong adlaw ron, pagan kuan man na names ay kana may kag Sunday, di ba gigamit na sa mga pagano, gitawag nga lag Sunday kay katong mga pagano sa una nga gasimba sa adlaw niya gitunong anang Domingo, mo nang ilang gitawag ng Domingo o Sunday, di ba? Usa na sa hinungdan. Pagan, pagano nga pagtawag. Pero dili nabot sa butha nga kung mo gigamit sa mga pagano ng Domingo, ang mga Kristiyano dili na pwede makagamit ana. Sayop na. Kay nakahinumdum ko sa usa ka Adventist nga akong nakadebate sa diha, no? Katong dili noon debate nga formal, dili pod semi-formal, kanang kanarang tagbo-tagbo ra ba. Nalimot na noon ko. Nga kining mahitungod lagi sa kinibang igpapahulay nga ako siyang giingnan nga, di ba, kung kanang atong mga ngalan sa adlaw pagan origin man na nya, buot ba'y pasabot dili na ta makagamit anang kalendaryo nga ang hanay sa mga adlaw, ang mga ngalan sa adlaw, ang original, ang gigikanan mga pagano, di na lang dita kagamit anang kalendaryo ha. Kung moingon siya nga dili ta pwede mo gamit ana. Ingon ko, pakita ako no kung kalendaryo ninyo sa inyong balay, kung unsay imong kalendaryo, unsay mga ngalan sa adlaw. So wa na siya mo react pa nako ato kay wa ang si kalendaryo, kay mga kalendaryo na to ron mo man yun yung mga ngalan sa adlaw, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Kung ato nang tanaw ng istorya anang atong kalendaryo ron, naara ba yun ay pagan origin. Ang iyang argumento, kumo kuno dunay pagan origin, dili na pwede dai kuno gamito na to. Na ako bitaw siyang giingnan. Brad, ingon ko nga, kanang, di ba kanang tubig? Gigamit po na sa mga pagano sa ilang mga ritual, ilang mga seremonyas. Siya, karon kay gigamit mo na sa mga pagano. Kita mga Kristiyano, di na tayo makagamit og tubig. Kung mao na kay ang mga pagano gagamit og tubig sa ilang mga ritual, so di na ta pwede mo gamit og tubig. Sige ra ba tag-inom og tubig? Imnon pagali, no? So kasala na dayta.
Napagali ito'y laing gigamit nako nga argumento. Kanang kandila. Oh, di ba ang mga pagano mo gamit pug kandila? So kita mga Kristiyano di na rita kagamit og kandila. Oh, gan patong ipanghisgutan hasta nang kanang sa Christmas nga kanang mga Christmas trees. O nga naay kanang mga Christmas lights, doon na kuno yung mga kasamahan anak sa pagano. O kanang Easter po nato, kanang itlog. Palit ra ba yung tag-itlog? Di ba di na lang palit og itlog, di na lang kaog itlog, di na lang gamit og itlog diha. Sa atong pagtuo, naisip mga simbolo na to. Kay gigamit na sa mga pagano. Mo nang ako siyang giingnan nga, tay sa ato kunong ayuhon sa kuno na tugyog balanse. Kay tungod kay ang mga pagano gagamit anang butanga, matod pa nimo ang mga Kristiyano dili pwede mo gamit ana, ako siyang giingnan. By the way, Brad, unsa man gyud ay nakapapaganos mga pagano? Unsa may hinungdan nga nahimong pagano sila? May siguro nga tubagon sa ninimo. Kay na importante kay ni. Kay mura mag-imo bang gipasanginlan nga sa imong argumento nahimo silang pagano tungod anang mga butanga. Tungod anang kandila, tungod anang itlog, no? Nga gigamit ya ng Easter isip simbolo. O unsa pa to? Tubig o kanang Sunday kay ang mga pagano gasimba sa ilang dili tinuod nga Dios, bakak nga Dios katong Sun God. Tunong anang Domingo. So dili na ta pwede mo gamit anang Domingo nga diha ta magsimba sa Dios kay gigamit mo na sa mga pagano. Muna ako siyang giingnan, teka, tagad sa Brad, unsa man di ay nakapahimong paganos mga pagano? Gumikan ba anang Sunday o kanang adlawng Domingo? Gumikan ba nga kay nahimo silang pagano tungod kay nagamit silang kandila? Nahimo silang pagano tungod kay nagamit silang tubig? Dili siguro, Brad. No? Napagali ito kanang sayaw ang mga pagano kay musayaw man pod. Ya ang mga Kristiyano musayaw man pod kay gali diri sa Biblia si David sayaw man pod, di ba? Ang nakapahimong pagano bas mga pagano gumikan kay ni sayaw sila, gumikan ba anang kandila? Tungod ba anang tubig kay gigamit po na nila? Itlog, Christmas tree, Christmas lights, nahimo silang pagano gumikan na ng mga butanga, dili siguro, Brad. Ang nakapapagano siguro nila, Brad, tungod kay gasimba sila sa usa ka Dios nga dili tinuod. Sa ato pa Dios. Nahimo silang pagano kay ang ilang gisimba dili tinuod nga Dios. Kung nigamit sila anang tubig sa ilang mga ritual, nigamit sila anang kandila sa ilang mga ritual, sayo-sayo po sila, uunsa pa na, Christmas trees, mga itlog, no? Gigamit sila ana sa ilang mga ritual. Ilan ang gigamit sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Maunay nakapapagano nila. Buot pasabot, asa nila gipahinungod ng mga butanga. Asa nila gigamit ng mga butanga. Maunay punto na to. Nga nahimo silang pagano dili tungod anang butang nga ilang gigamit. Nahimo silang pagano tungod kay kana mga butanga ilang gigamit sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. Dili kay nahimo silang pagano kay nigamit silang tubig. Dili kay nahimo silang pagano kay nigamit silang Christmas light, nigamit silang itlog, nigamit silang Christmas trees. Dili. Nahimo silang pagano tungod kay ilang gigamit ng mga butanga sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios. So kanang Sunday pod, Domingo, dili kay mahimo na putang pagano kung diha ta magsimba sa Dios. Kay kisa man day tag iyaan ng Sunday. Kanang adlawng Domingo, ang pagano bagod? Di bagod ang Dios mo'y tag iyaan ng tanang adlaw? Kanang mga adlaw diya sa usa ka semana, ang isa may tag iyaan na bagoy bisag usa lang, ang tag iyaan na pagano, dili oy, iya na tanan sa Dios. So ang insaktong hunahuna, dili nato himuon nga tungod kay ang mga pagano nagsimba sa adlawng Domingo sa dili tinuod nga Dios,
Nga kung kita mga Kristiyano, diha ta magsimba sa Dios kanang unang adlaw semana nga Domingo, nga mahimo na putang pagano. So, naay termino nga mulutaw ron nga pwede di ay nga kanang mga butang pagano himuon na tong Kristiyano. Sa maragos pag-ingon nga kung ang pagano pwede mahimong Kristiyano, di ba? Kung ang pagano, sa manang pagano, katong wala mo ila sa tinuod nga Dios. Di ba? Kung ang usa ka pagano o wala mo ila sa tinuod nga Dios, dayon mahimo na siyang muila karon sa tinuod nga Dios. Sa to pa, base that argument sa kana nga argumento, pwede di ay nga ang mga butang pagano mahimo na tong Christian o ma-Christianize na to. So kung ma-Christianize na, mawala na ang iyang pagkapagano. So pananglit, unsa pa ng mga butang nga gigamit sa mga pagano? Unsa pa na, no? Kung ato nang gamiton sa atong pagsimba sa tinuod nga Dios, dili na pagano. Dili kay kumo kay ang mga kuan, ang mga pagano ni gamit og tubig, ni gamit og unsa pa na diha, itlog, kandila, di na takagamit ana. Di na mao. Kay kanang tubig lang gigamit man as Kristiyano, di kana ding bunyag. So depende na sa paggamit. So mao na mga igsoon nga kung mo kay nakabasa man ko sa libro sa mga Adventist pud ana gud nga kaya na pinagano ko na kung diha na to itunong. Kay kung maghisgot ta og balaod sa Dios, gani atong masabot gikan sa Domingo o sa kanang mga adlaw sa usa ka semana, pwede bisag asa ana mahimong ikapito kung atong ibase diri sa balaod. Kay ang balaod gaingon raman unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Na kung musugod ka og Domingo, ang imong ikapito Sabado. Kung musugod kag Lunes, sa may atong ikapito di Domingo. So huna-huna aragod ninyo mga igsoon, kitang mga Katoliko, ang atong unang adlaw ron nga gipili sa pagtrabaho, no, kanang unang adlaw sa trabaho na to, kana pong gihimong unang adlaw sa trabaho ron pus gobyerno, di ba? Yan arabay giingon diya sa Book of Romans sa kapitulo 13 nga tahuron kuno nato ang gobyerno. Naisugo diha, no? Naayod sa bag-ong kasabutan. Roma kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 7 nga tahuron kuno ang gobyerno. But pasabot tanang mga balaod sa gobyerno nga dili masupak sa balaod sa Dios, kinahanglan atong sundon bisag wala sa Biblia. Sama ng balaod sa trapiko, balaod sa kanang tax o buwis. Tumanaw na to bisag gula dia sulod kuan Biblia. Litra problem gani kani usap punis baruganan na to nga dili day tanan atong buhaton. Kinahanglan basahon yung Biblia. Basta kay gitagaan lang sila gahom ang gobyerno, tagaan sila gahom nga tahuron sila, but pasabot tanan nilang balaod ato yung tumanon bisan pagula sa Biblia. Basta dili lang masupak pod sa balaod sa Dios. Kaya naaman po sa buhat 5:29 nga kung ang balaod sa tao nagali masupak na sa balaod sa Diyos, palabihon na to ang pagsunod sa balaod sa Diyos. O muna kita mga Katoliko, dili po tanang balaod sa gobyerno, sundon yun na do. Bisan pagtawagon ta nila, anong naaman sa Roma 13. Kaya tahuron ang gobyerno, basta dili supako ng balaod sa Diyos. Pero kung supako na ang balaod sa Diyos, kinahanglan mamili kita kinsay atong tumanon. Para nato, it's better to obey the laws of God than the laws of men. Kaya ang balaod sa tao pwede mamasayop. Pero balaod na gali sa tinuhuan, balaod sa Diyos, dili na pasangin lang na itong masayop. Kaya iya guna sa Diyos. Di ba mga igsoon? So karon, kanang balaod na to ron, magiusahan na nga ang atong unang adlaw sa trabaho, Domingo bagod? Di ba Lunes? Mga igsoon?
Diba, ang unsa may giingon sa atong gobyerno, ang unang adlaw sa trabaho, dili man Domingo, Lunes man. So diha gyud kas Lunes musugod og ihap. Nya unsa may atong ikapito, kung musugod kas Lunes, di ba Domingo? So, mutakdo sa napulo ka sugo. Kay ang napulo ka sugo gahisgot unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay, so kay musugod man tag Lunes, ang atong ikapito, no, natong mga Kristiyanos dili na Sabado kun dili o sa man Domingo, gikan sa Lunes ang atong ikapito Domingo. So takdo sa balaod, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Karon basig mo ingon ta mga igsoon nga, Brad, basig na sa iyop ka na. Wala kay historical, wala kay kanang reference nga mo ba matuod ana, no? Ako moingon ko ninyo mga igsoon na ako'y referensya pud nga gibasihan ani, dili po ko magpagtakag istorya aning wa ko'y gibasihan sa history, no? Ang akong gigamit ani sa history, kung naamoy Jewish Encyclopedia, basahan ninyo. Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. No? Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Sa hubad na nga Binisaya, mao ni ang atong mabasa. Ang ikapito ka adlaw, nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod, human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw, mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. No? Mao kuno na ang igpapahulay. Ako mo ingon ko, veritas dili man na Biblia. Bisan pag dili ni Biblia kining Jewish Encyclopedia. Pero kay mutakdo man po ni Dres Biblia. Kay ang unsa man day nang sugo sa Dios mahitungod sa igpapahulay. 6 days labor, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Asa na mabasa? Exodo 20 bersikulo 8 ngadto 10. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Takdo man ning gihisgutan sa Jewish Encyclopedia. Akong usbon ha. Sa Jewish Encyclopedia, Volume 10, page 604. Ang ikapito ka adlaw nagpasabot sa usa ka adlaw nga mosunod human sa unom ka nagsunod-sunod nga adlaw. Samtang ang ikapito ka adlaw mao ang igpapahulay. Walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Tinuod man Bisag kining pulo nga wala ni diri sa Biblia. Kining sa Jewish Encyclopedia. Pero bisag wala sa Biblia mutakdo ra po sa Biblia. Kay tinuod man yun, kining giingon diri sa Jewish Encyclopedia nga walay piho sa adlaw sa simanang gipasabot. Basahon ra ko na to utro ning kuan. Sugo. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy work, but the 7th day is the Sabbath. Hinumdumi ang adlaw igpapahulay ug balaan na kini. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Wala maghiskot og adlaw diri sa semana. Naghiskot lag unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Basta kay ang ikapito human sa unom ka adlaw trabaho, mao na igpapahulay. Sa ato pa ang pagpili unsang adlaw ka mosugod og trabaho, seremonyal. Sa ito pa, kay seremonyal, apil na. Ditos giingon ni San Pablo nga, oy dili ta obligado mo sunod ana. Kita mga Kristiyanos, kay landong rana, gitapos na ni Kristo sa krus. Tingali mo ingon ta nga, ay veritas, nga naman lagi si Kristo. Mo apil man lagi, bisan si Pablo, o mga tinunan, ni anang ipapahulay sa mga Hudiyo. Na ako na pong balikon to akong giingon si Miyagi. Mo ba na'y prueba nga, sa badista na si Kristo o si Pablo o uban pang mga tinunan kung moapil sila diha o kanang simba sa mga Hudiyo sa sinagoga sa adlawng Sabado. Dili oy. Sa ako nang giingon ninyo, ni adtong panahon na gud, bag-o pa ang Christianity, bag-o pa ang grupo ni Kristo, ang giila gyud nga igpapahulay, wa man gyud tay lalis kanang ikapitong adlaw semana kay mao man gyud na ang igpapahulay sa mga Hudiyo. Mabitaw diri sa kinibang dictionary, kanang Sabado, Saturday, giingon na diri Jewish Sabbath. Mao na. Panahon ni Kristo sa iyang
iyang iglesia sa bag-o pa, kanang Domingo wala pa gyud na nila ilha. Wa gina nila tawga og igpapahulay. O mga igsuon kay ang igpapahulay gyud nga naila kanang ikapitong adlaw semana. Unya mo appeal sila. Dayon unsa may ilang gibuhat magsangyaw. Gani masabot nato nga ang gisangyaw ni Kristo ug ni Pablo ni anang igpapahulay sa mga Hudiyo nagali posibilidad nga naa sila gipamulong nga wala mauyon sa mga sabadistang Hudiyo ni adto. Naay posibilidad gali nga si Kristo ba o si Pablo niingon nga akining igpapahulay nga Sabado ha sa akong grupo sa bag-ong covenant, ang magpasakop dili obligado mo apil ani. Posible man yun. Kay ngano mga nangasuko sila sa tungwali ni Kristo sa sulod. Wala ra ba gyud gidetalye ug unsa kay gipangistorya labi na to si Pablo sige ka debate diha sa sinagoga sa adlong Sabado. Nganong ang mga Hudiyo, grupos mga Hudiyo, di man gyud mauyon. Masuko man gyud. Mao bitaw ang ilang debatihon si Pablo. Basahan ninyo ang buhat 17:1 ngadto sa 2 ug kanang buhat 18:4. Akong usbon. Buhat 17:1 ngadto sa 2 ug buhat 18:4. Pulos na adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo diha sa sinagoga nga si Pablo nakiglantugi. Kay atong masabot karon nga anong dili man word nga simba ang gigamit, wa man giingon nga si Pablo misimba sa sinagoga sa adlaw igpapahulay sa mga Hudiyo. Ang gigamit yun nga word nakiglantugi. Buti pasabot kay nakiglantugi man ang word, wa man giingon simba. Sa ato pa ang iyang mga gisangyaw dito sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo mahimong wala nila mauyon kay ilang mang gilantugi si Pablo. Posible nga naagi gipamulong si Pablo sama sa iyang gipamulong diya sa Kolosas 2:14. Nga niingon siya nga sa tinuhuan sa grupo ni Kristo, niingon siya nga ayaw ninyo itugot nga dunay maghukom pa ninyo mahitungod sa mga piyesta. Itong piyesta sa daan niya dili ni labot ni atong mga piyesta ron kay kini atong mga piyesta ron sa ato naman ning iglesia nga pwede makahimo pod og laing piyesta ang tinuod nga iglesia kay gitagaan magahom sa pagdili og pagtugot na man sa Mateo 18:18. Pero naay principle kung magsaulog tag piyesta, kung maghimo tag kasaulugan kanang nagsentro sa kaputli na ko sa tema unya nato sa piyesta ato ning hisgutan. Nalimot ko sa teksto 1 Corinto 5:8 ba na 18 katong niingon si Pablo nga sa ulugan ninyo ang usa ka kasaulugan dili sa kadautan kundi sa kaputli. Ato pa pwede ta magsaulog og piyesta nga nagsentro sa kaputli. Ang Katoliko ron ang gihimong piyesta kana bang piyesta alang sa mga santos o mga balaan. Ano man kay ato silang gipasidunggan gipiyestahan tungod sa ilang kaputli, di ba? Wala man tay gipasidunggan, wala man tay gipiyestahan nga kriminal, di ba? O kanay si San Vicente, San Antonio, kanatanan puros na mga santos, ato pa mga buutang tao. Nganong nangabuutan to sila tungod kay nagbuhat sila kaputli. So mo na atong mga piyesta ron nga bag-o, dili ni katong piyestang gipahunong kay katong piyestang gipahunong katong itong piyesta sa daan. Sa rason na to kay wa po tumatuman nila kay daghang mga abuso. Nya kay ang simbahan ni Kristo sa New Covenant gitagaagahom sa pagdili og pagtugot mao na nga naputi mga piyesta ron pero dili nang mga piyesta sa daan kay gipahunong naman to, di ba? Yan klaro na sa Oseas 2:11. So pahunongon ko ang ilang mga kalipay, ang ilang mga igpapahulay, mapila itong mga piyesta nila sa daan. Pero wala na magpasabot nga ang simbahan ni Kristo sa bagong tugon dili pwede makahimog bagong piyesta. Kay si Pablo nag-ingon, sa ulugan ninyo ang usa ka pangilin sa kaputli. Sa ato pa, diha na dayon diskubrihon nato sa iyang iglesia sugod niya itong unang siglo, ikaduha, ikatulo, ug unsa ng mga piyestang gihimo niya kay aprobahan man na dito sa langit. Kay naa sa Mateo 18:18, ang inyong idili syuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. O na nga nganong mobilib ko ani mga piyestas katoliko kay gitugtan sa langit. Kanagong mga ubang religion ron, wa man nila tuhuin ang Mateo 18:18 nga ang tinuod nga simbahan na ay gahom sa pagdili og pagtugot.
Mo nang para nila kanang mga piyesta na to wala aprobahis langit. Nya kita mga Katoliko kay i-apil man nato ng Mateo 18:18 kay dili lagi nato sayloan ang unsay nasulat sa Biblia. Bisag unsa inyong idili diri syuta idili nako sa langit. Ang inyong itugot. Remember mo tugot gali. Ang Dios sa langit kita pa diri mga tao rata diri syuta. So mao na mga igsuon nga ato ng kana bang una-unaon gyud paghayo ba nga kadtong musulod si Pablo sa sinagoga, si Kristo sa sinagoga sa adlang Sabado sa mga Hudiyo tungod kay igkatapok manggudto nila. Dili nato pasangilan nga sabadista na dayon kung moapil sila. Bisan pagaling miingnon natog nagpahulay sila kay kung magsangyaw ko ka dili man nato tawag og trabaho kay wala man ka magdarod ha, wala man ka magtikad, no? Si Pablo nagwali o nabatasan niya nga moapil dito sa tigom simba sa mga Hudiyo sa daang tinuhuan Jewish religion aron sa pagwali, pagsangyaw. Kay bisag ako naman sa pagsugod ni Kristo sa pananglitan usa ko ka apostol, no? Pananglit, apil ko, pananglit usa ko sa mga apostol sa una, panahon yun ni Kristo, panahon nila ni Pablo. Ang sugo sa Ginoo, panglakaw mo iwaling maayong balita. Nya karon, ang akong hunahuna asa gali daghang tao moadto gyud ko, bahala na kung sa adlaw. Di kay mayon ko nga, oy Sabado man na, lahi naman ato, Kristiyano ron. Dili ko moadto, dili. Bisan pag unsa nga adlaw basta daghang tao moadto gyud ko, magwali gyud ko. Kay akong purpose para magkabig sila sa pagka-Kristiyanos. Sumauna nga si Pablo o mga tinun-an moadto gyud sa unsay igkatigom sa mga Hudiyo para makabig. Kay kung dili sila moadto sa nila pagtuman sa mandos Ginoo nga lakaw pang isangyaw ninyong maayong balita. Wa ampun mag-ingon si Kristo nga, oy basta Sabado gali ayaw, pabilin ra mo. Wala, bisag unsa nga dawa kita galing mga Catholic faith defenders, kita mga Katoliko nga apil-apil sa plaza mas Sabado man na. O dili man to Sabadista kung moapil ta diya sa plaza. Nga atong pari gani magmisa man pug Sabado, dili man sila Sabadista. Ng mga igsoon. Ato manggong madiskubrihan diri sa bag-ong tugon nga kun ang mga tinun-an gali ni Kristo magtigom dili man Sabado. Ka nang mag-breaking of the bread katong instruction ni Kristo gali sa pagsimba nga pagtipik-tipik sa tinapay. Di ba patong pagkabanhaw ni Kristo Domingo. Pakita siya. Then pagkasunod Domingo na pod naan naggustumas. Pakita siya. Tigom ang mga tinun-an. Mao man toy tigom sa mga tinun-an. Then sa buhat 27 pod nagkatigom gihapon mga tinun-an kanang puros man gyud na Domingo. Tigom sa mga tinun-an ni Kristo. Ano may Sabado ana, di ba na insulto kung kanang Sabado gipadayon na sa mga Kristiyano? Yamin ka, Brad, kato laging si Kristo mosulod sa sinagoga sa adlong Sabado magwali. Wali, dili na to priba kung magwali gani sa Badista dayan kay kaming mga Catholic faith defenders magwali man pud media sa adlong Sabado. Diya lang sa plaza. Pero di man mi sa Badista. Mao na mga igsuon nga dili na to himong argumento komo bisag ako man gani. Kung dunay sa Badista mo imbitar nako sa ilang simba masabado sa ilang simbahan, mutambong ko. Pero ay lang ko tawgan ninyo sa Badista kung mutambong ko ha. Ako magsangyaw lang ko nga ingnon jud mo nako nga kitang mga Kristiyanos ron dili na ta obligado anang Sabado sa mga Hudiyo. Kay matud pa ni Pablo, landong rana na Kolosas 2 ako rin basahon ron ining pipila ka minutos. Pero dili gyud na kalikayan mga igsoon sama gud anang tuli. Mo bitaw na gidibatihan na niya to Council of Jerusalem. Kaya ang ubang mga nahimong Kristiyano nga di pa kay sila bagyod ba hanas unsa gyud ang tibok pagtulon ni Kristo, namilit-pilit pa ang ilang batasan sa kanhi sa daang tinuhuan mo nang ito'y debate nila nga unsa man ni kinahanglan bang tulion ang magpasakop sa iglesia ron sa bag-ong covenant ni Kristo o bagong covenant sa Dios.
Mingon sila, kinahanglan gyapon kay nabatasan na ni nato. Ipuntang ningon si Pablo, ayaw kitang sa tinuhuan ni Kristo, dili ta obligado ana. Ayaw itugot nga niya maghukom na ato ana. Muna katong mga Hudiyo nga nahimong Kristiyano nga wa pa kasabot gyud sa detalye sa Kristyanismo, na milit-pilit pang ilang batasan, mao na nga magpatuli gyud sila. Potong nga kay nagdebate man sila mo tong hitabo tong Concilius Jerusalem, ilang gidebatehan na unsa man kining kitang Kristiyano, kining atong grupo, obligado ba ta mosunod sa Old Covenant? Ay dili, kinaan na inyo covenant. O nga pagtindog sa unang Santo Papa, si Pedro, hilom sila tanan. Dayon ni dason pod si St. James, kay siya may obispo dito atong lugara. Ato dapit? Oo. Dayon wala na, hilom. O nga ang Kristyanismo ron, dili na to obligado magpatuli. Kaya ang gipulihan na nagbunyag. Pero apil na sa seremonya law ng tuli sa Old Covenant, pero wala na sa panahon sa New Covenant. So, bisan pag dunay mga Kristiyano diya sa New Testament nga muapil og sa igpapahulay sa mga Hudiyo, iyan ang katungod, kaya ampoy dautan. Pero kung maghisgot og pagtulon ang Kristiyano, dili obligado ang mga Kristiyano nga muapil ana. Ako nang basahon ng sinulat ni Pablo, no? Kay napatay mga 4 minutos. Okay, ini ang mga igsoon, basahon ko sa Colosas 2:14 ngadto sa 17. Sa napapas niya ang sulat nga nagbabagbato kanato pinaagi sa ipatuman niini, o kiniiyang gikuha sa atong agianan, o gilansang sa krus. Ang mga pamunuan o kagamahanan iyang gihubuan sa mga hinagiban o sa iyang hinagiban ug iyang gipasundayag sa kadaghanan diya sa iyang pagdaog batok kanila pinagi sa krus. Busa ayaw tuguti nga adunay magahukom kaninyo bahin sa kalanon o imnon. Kay niadto gong panahon nga nakasulti si Pablo ani kay katong mga Hudiyo nga dili pa gyud makumbinser sa ilang grupo sa Kristyanismo, maingon nga kinahanglan blagi nga di kita makaog baboy, istang ulay himbis. Okay, kung kakauntan na hukman tang sadaan. Una na ingon si Pablo nga, ayaw na, landong ra na, gitapos na sa krus ni Kristo. Ingon sa diri, ayaw ninyo itugot nga dunay maghukom kaninyo bahin sa kanon o ilimnon. Yan kini mga Adventist God sa tong panahon ron, hukman gyapon ta nilang magkakauntag baboy. Wala man na apil sa napulo kasugo, apil man na dito sa tulumanon mahitungod sa kalanon nga gitapos ni Kristus krus. O gingon dito, busa ayaw tuguti nga adunay maghukom kaninyo bahin sa kanunon o ilimnon o mahitungod sa pangilin, tung piyesta man ni sa una daang kasabutan, sa bulan, mga bag-ong subang sa adlaw, sa adlaw nga igpapahulay, uban mga adlaw igpapahulay, kay kini sila no sa tudling 17 landong lamang sa butang nga umaabot apan ang lawas iya ni Kristo. So apil lang igpapahulay sa mga Hudiyo nga gitapos di as krus. Pero dilibot pasabot ko mo gitapos na ni Kristo sa krus nga mawala na nang igpapahulay sa mga Hudiyong Sabado. Gapadayon gihapon kay wa man sila lagi mo dawat sa grupo ni Kristo, tinuhuan ni Kristo mo nang ipadayon gihapon na nila. Punahangtod karon gani kanang Jewish religion na paghapon na paghapon yung mga Hudiyo nga nagbantay gihapon ng Sabado pero gihinganlan nag Jewish Sabat. Una panahon ni Kristo, iya nang girespetuhan mo apil po dyan na. Kay gapadayon man yun ang igpapahulay sa mga Hudiyo. Pero kung mangutana ka sa grupo ni Kristo, unsang adlaw sila magtigom, Domingo biya. Gitawag nag-adlaw sa Ginoo, wa nagyud ko igong panahon mga igsuon. Gadali-dali manggaling ko at tangin ninyo sunod Domingo kay ako gihapon ning ipadayon.
Kino mga igsuon, alang niya itong wapa kahibalo, wala sa kumudawat og text message sa ako na ning gipahibalo sa miyagi kay ako sang hisgutan diri ang nagkadaiyang punto, anggulo mahitungod sa igpapahulay. Dayon kung mahuman ako ning timaha ayha na ko mo dawat og pangutana. Para ako ning gituyo parang magamay-gamay na lang inyong pangutana ba no? Di na kay mo daghan kay basig na apil ra sa akong presentation. O by the way karon di ay no, ang gisaulog na to ang Divine Mercy. Dayon canonization pod sa pagdeklara no sa kasantos ni Pope John Paul II o Pope John the 23rd. Siguro murag sugod na gali siguro no sa Vatican no, tan-aw mo der sa EWTN o unsa pa na nga channel nga live sa canonization ni Pope John Paul II o Pope John the 23rd no. Kung wa ko malimot dia sa EWTN network na siya no, Global Catholic Network. Okay no, mga igsoon sang lituanam daigong panahon sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaguan sa atong simbahan. Kini na lamang inyong ubos nga alagad sa mong tulumanon, Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa Pikas Lawak, Dani, Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na